Mahipos nga mga surgical mask sa syudad sa Mandaue, ipaipo na sa mga hazardous waste nga makolekta sa syudad. Kini aron matarong ang pagproseso sa treatment ug disposal niini. Ang report ni Nico Sereno. Sa miaging simana gipasar sa konseho sa Dakbayan sa Mandaue ang auhag nga palapdan ang information campaign sa syudad kabahin sa paglabay sa mga surgical masks. Giduso kini human nabantayan nga may mga masks nga wala malabay og tarong. Gani sa among pagsusi, may pipila ka mga masks nga makita ang nagkataglang sa kadalanan. Sa habig sa Department of General Services, nangayo sila og katinawan kabahin sa disposal sa mga masks. Mato ni DGS Chief Marivic Cabigas, gimanduan na nila ang ilang clean and green personnel nga ikonsidera ang mga masks isip hazardous wastes. Ilahi siya, definitely na may ma-consider man siya nga infectious na not only gloves, bisag mga wet tissues, mga other, mga gamiton dyan sa mga tao, mamba. So, kaya every barangay, doon na may kanang infectious waste nga collection. Sa syudad, dunay service provider nga gikontrata alang sa disposal sa hazardous wastes. Sila ang mukolekta sa basura, gikan sa ospital, ug muhimo sa husto nga treatment kabahin ini. Adto na dito itipon sa barangay para mausar og hakot padung diri sa atong facility, infectious waste facility diri sa Sinro na Aloyos Mercado kay naa may special nga mokuha sa daan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.